balak naguluhan, hilakan mo ang akong mga kasakit para sa mga gisakitan diha o diha na. Ako karon nagmasulubon niing takna sa sayong kagabihion. Gahilak sa kasakit ning dughan kong naangkon. Tungod dituo ako sa imong gugma ug pasalig nga dili matinud-anon. Sa akong mga kasakit walay kay kaluoy ug kahingawa. Tungod butra ikaw mo agas kining akong mga luha. Tuyo mo man di ay nga gunubon kining kasing-kasing ko sa kalipay. Maabali kini ang timailhan sa imong gugma nga dili tim-os ug tinuoray. Abi ko daw ang gipugas sa imong gugma sa kong dughan, walay babag ni ini ug walay makapukan. Pero di ay nag-ani ako sa tumang kasakit ug kapakyasan. Sayod ka ba nga kining akong gugma dili mabayran sa usa ka dako nga salapi? Nga imo lamang sakiton ang mahuyang kung kasing-kasing nga putli. Wala ko panganduya nga ako magmagul-anon, pero ikaw ang nilangkat sa kasing-kasing kong matinud-anon. Hilakan mo lang ang akong mga kasakit sa umaabot nga panahon, nga ang tumang pag-antos ko imo kining matagamtaman ug imong maangkon. Pagkakaron akong kaguol itago ko lamang sa hilom, tungod pagsulay lang kini akong dawaton. Nganong ako pa ba ang imong sakiton? Ngang akong kalipay gihabulan mo man sa langit nga madag-umon. Dili ko kapungan ang pag-agas sa akong mga luha. Tungod nawad-an akong umoy nga nahanaw ka nako o akong pinangga. Salamat.